Ang atong unang pagbasa, nagpahinomdom nato si San Pablo nga duna ragyoy usa ka lawas, usa ka espiritu, usa ka Dios, usa ka pagtuo. Muna dinhi nigmisa nato usa ra gyud ka klases pagkaon ang atong kanon, wa gilaing putahi. Ngano man aron pariha ratag gikaon. Nya ang awhag mao kini nga maghiusa gid ta. I-maintain gid nato matud pa ni San Pablo ang panagdait nga gihatag sa Espiritu Santo. Nya kumusta mang inyong kinabuhi ron? Nagkahiusa ba o nagkabahin-bahin? Sa inyong pamilya nagkahiusa mo? Wa mo magbungol-bungol? Maayo. Sa inyong mga silingan nagkahiusa mo? Wa mo mag-away-away? Wa? Maayo. Sa inyong gitrabahuan nagkahiusa mo? Wa mo maglinibakay? Dinhi sa simbahan nagkahiusa ta? Wa ta magdinaotay? O kana mga check up ba? Nya kung pananglitan gani nawa na ni kaning gitawag na tog unity. Matud pa ni Jesus, basaha sa ninyo. Basaha ba? Dili kay magsige lang mo og tan-aw ang mga panganod, basa anang nature, may na kayong mo anticipate ang atong pag-asa, ang atong Feebox, unsa pa nang uban diha nga may kayong mo project ba unsay mahitabo in the future. Ang bagyo layo pa kayo, nakita na ana mga 4 days 5 days pa lang ingnon dayon nga moabot ning bagyo ha, ari agi diri may kitang mubasa na gidayeg na ni Kristo, mayo man na, pero di mo ka maong mubasa unsay gikinahanglan karong taknaa, karong orasa. Matod pa niya, kung naa gani nasilo nimo unya murag mokiha na siya nimo didto sa hukmanan, nganong imo mang paabuton didto sa hukmanan, pag-uli na lang mo diasdan, di ba? Nganong mag-atubang manggimos barangay tungod lang anang iskina siyuta, tungod lang anang utlanan, hindi gid madag sabot-sabot. Nya pulos pag yun mga Katoliko magdungan pagsimba, buutan pa kay mo kalawat, pinaana pag yun nga mga tigpakaron ingnon matod pan Kristo, mga tigpakaron ingnon mamugos pag yung simba bisag dili pa unta qualified ang edad. Nya dito sige dito dumot sa silingan, tigpakaron ingnon. Nya wa ta mga iguan wa na. Ikaw Father, nagkahiusa kas imong kaubang pare. Yes. Wa mi magtingganay. Okay, lagyo mo sad mi. Sige may istorya, layo man. Oy, pulos ta mga buangon. So, laktod pagkasulti, ang ato di ang kinahanglan basahon karong panahona, kanibang unsa may mga angay natong buhaton aron ta magkahiusa, ug unsa may angay natong likayan aron ta magkahiusa. Unsa may angay likayan? Ang kanang pagsigig tan-aw sa atong naong. Kana bang magsikag tan-aw sa imong naong? Gitawag nag selfish or self-absorbed or self-centered. Kanang sikag tan-aw sa imong naong. Nya kanang imong naong, imo sad nang gi-reflect diha sa naong sa imong bana, naong sa imong anak, naong sa imong mga gimahal. Kay mo na sila mga gitawag og mga extensions sa imong naong, sa imong image. Gitan-aw pud na nimong imong naong diha sa imong balay, diha sa imong sakyanan, diha sa imong bank accounts, o diha sa imong mga positions and possessions in life.
Kay mga extensions man na sa imong self-image. Maabsorb lagi ka na, magsige na kag tan-aw sa imong naong. Nya ang imo na yung naong mo imong panindoton, magkabahin-bahin kita. Di ba? Mauna nindot kayo ang atong gitubag sa Salmo. Unsa titubag na to? Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kanira bang tubag nato dinhi bita kana inig-ingon sa pari, dawata mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Unsay tubag na? Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Kana imong mga kamot. Kana imong kanang kamautang mo tan-aw bas naong sa atong isig katao. Unya ang atong pangitaon nga naong diha sa atong isig katao mao ang naong sa Ginoo. Kay makakita na tas naong sa Ginoo nya usa ra may Ginoo. Ang mahitabo magkahiusa kita. Nya kita gihimo man ta sa image and likeness of God. Hinimo man ta sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Di sa ato pa, naagitay naong sa Ginoo. Mo ni common paborito kay nako nga kuan ninyo. Ipabuhat. Pagliningi ay mo sa imong tupad. Tan-awa ko nog makakita bakas naong sa Ginoo na imong tupad. Sige. Nya, describe unsay naong sa Ginoo nga imong nakita anang imong tupad. Kay di ka kakita Ginoo aning na nagsimba dinhi. Mahadlo ka mo tan-aw sa ilang naong sa ato pa demonyo nang naani mo. Kay ang mahadlok nga mo tan-aw sa naong sa Ginoo ang demonyo man muduko ko na mo hapa ko ng demonyo. Mahadlok na mo tan-aw sige kuno pag tinanaway ko na mo sige ready ana nadawat naagiwa mo lingi pasabot ada mga demonyo ng dagkoy. Kay naong biyanas Ginoo. Karon iniguli ninyo sa inyong balay, tan-awa sa kunutong nahibilin sa inyong balay kay mga images and likenesses of God man pod to. Tan-awa kuno makakita bakas Ginoo sa didto nila. Mahadlok kan ikang mutan-aw sa ato pa demonyo ka, ikaw mo demonyo. Mahadlok man ka mutan-aw nila. Nya inigtan-aw sa demonyo nya siya mulihay ang iyang mata, demonyo to siya. Di to siya demonyo, gidemonyohan. Lagi ngano mulihay man siya, ngano di man siya katutok nimo tungod kay naong kas Ginoo, di sa to pa demonyo to siya. Nya kung nakakita na ka nga daghan kay demonyo des imong palibot, unsa may buhaton? Magpatakod o imong papahawaon ang demonyo? Pahawaon. Matod pa ni si Kristo panglakaw kamo og tagaan tamo og gahom sa pagpapahawa sa mga yawa. So ang unang gahom nga iyang gihatag sa iya mga followers ang pagpapahawa gyud mga yawa. Kay ang naong sa demonyo dili na naong sa Ginoo. Kanang taong nagkusmod ang naong unsa man na? Ginoo o demonyo? Demonyo og naong. Kanang tao nga nagsigig pangasaba unsa man na? Unsa may naong ana niya? Demonyo. Kanang tao nga sigig paningil anang utang unsa may naong niya? Demonyo. Unsa may kanang tao nga nagsigi og inom unsa may naong ana niya? Demonyo. Ginoo nagnaw. Tanawa na mga palainom, di ba smiling kayo no? Kanang imong bana nga kusmod kay tanan, paimna na agka smiling na sabaan pa. So, ang kanang nahubog mo na demonyo, pero ang nag-inom Ginoo na. Mao bitaw si Kristo amigo gito sa mga palainom. Nagmilagro gito siya bino para sa palainom. Wag na tanawa di kin mo kakuha. Muditso lang dayon. Kanang nangabit unsa man na? Kanang nagkinabitay unsa man nagnaong? Demonyo. Kung sila lay mag-atubangay Ginoo. Pero ang ilang gibuhat demonyo. Mo na iniguli inlas balay ilang naong mura nagdemonyo. Iyang asawa sang nagyaw-yaw tungod kay nangabit ang iyang bana. Unsa naman sa siyag naong? Demonyo kaayo. Nya karon unsaon man niya pagpapahawa ang demonyo nga naa sa iyang bana nga nangabit? The greatest commandment of God, love one another
as I love you. Paghigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Nya giunsa man ta pag higugmas Ginoo? Mag-anam tag kadako atong sala, mag-anam sad kadako ang iyang gugma. Nya kay purti na maginatong daghanag sala, nagpakamatay gid siya para nato. Kay dili pa igo nga iyar tang gakson, iyar tang kuyug-kuyugan, iyar tang pasayloon. Tungod gid sa kadako na gis atong sala, nga di na kita kasud og langit, pulos na lang kita padong sa impierno, nagpakamatay siya. Muna nga kung ang imong bana, usara gani kabit, gaksa-gaksa lang na, sige lang nag-ingong I love you. Tulo na gani kabit ana, pag fasting and abstinence na yun. No? Unya, kung daghan na dyan kayo nagkabit, nya punaya na kagkulata, pagpakamatay na para niya. Ana na siya. Og anha ka diha makakita Ginoo kay ikamatay nimo, you can see God face to face. Di ba? Nya okay mo na. Mga demonyo dahil mo. Manindog ta.